Okay, very good. Check na na. Ay natin. Check. Sige. O, lingkod. Nung dumi ako isulti ha, dili tanang mangaway nimo kontra nimo. Akong balik ko na akong isulti ha, dili tanang mo away nimo or mangaway nimo kontra nimo. Sa ganda mo example, usa ka adlaw nay bata nagatang sa karsada. Morning karsada. Nanya liko na din ha. Dayon nadri ang bata nagbarog. Na ay sports car nagdagan. Kailan mong sports car? Kanang nindot kay nga sakyanan ba? Naduharay makasakay. Dagan. Niyang bata din muli-li sa sakyanan, niya mutago, niya muli-li, niya mutago. Pagkaduol na kayo, gilabay sa bata, gilabay niya bato. Ingani rin gadak ang bato. Yang gilabay. Kung ikay driver sa Lamborghini, ang saan mong bata? Ha? Kasabaan. Isa pa? Badlongon. Istoryahan. Isa pa? Di mo masuko. Imo ang Lamborghini, gilabay o bata. Di ka maglagot? Unsa kayo mong posibleng mabuhat sa bata? Unsa kayo patio? Oh, driver pareha ginahon na. Bago kaya sakyanan, bagong palit. Bago pa niyang gipalit, gilabay og bato. Lagot kay siya, naog siya, iyang gikupta ng bata. Niyang ginan. Nanong gilabay niya sakyanan na, naghilak ang bata. Naghilak na daan ang bata. Niya siya, sorry guys sir. Sorry you guys sir. Ikalima ka nga sakyanan nga ni Agi. Ang unang upat nga ni Agi, wa ko tagdaman akong gipara. Di man sila muhunong. Kung di ka na ko labayon sir, muhunong ka. Kung wa ka na ko labayan, muhunong ka. Siya o, ni hunong na ko ron. Anong gilabay ni magbato sa sakyanan? Sir, kung mama sir. Tabang nga akong mama sir. Yang mama kay giatake. Nagkurog-kurog yung mama. Natumba yung mama, nabuna lang o nagkadugo. Naghilak ang bata nga ningon. Sir, tabang nga akong mama sir. Sorry kay sir. Sorry jugayo. Tabang nga akong mama. Naluwas ang mama tungod sa gibuhat sa bata. Bot pa sa bot, dili tanang mangaway nimo kontra nimo. Usahay, iya tong gibuhat kay nangayop siyang tabang. So ang uban mangaway no kay tinuod ni nangaway, ang uban kay nang labay to siya aron makit-an nimo siya niya may siya tabangi ko.